Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, gagaiman to kapumagusay tanong na giyai ika-20 awasiyat o mga ulama sa giyang kuto biatan sa suldawalay. So kapamilya mapia. Mga pagariya, giyang ka iya bitiarat tano imanto na si ikuda tano rompan nakapuuni na upamako sotaw na padi sa adatian ulaw-ula niyan nagyang kuto mga sekreto sa suldawalay na pupakalang kapanian ay maana na adna din yan di kateruan na pamamakindagang kaagyang kaiyawasiyat padaroon na upama ko sudato anta akabai nagyang kuto diran di kapakang gagalabakan si iki karumanian na diran di mapanutul giinan dedakalai tabi ya rekan wa mga datu nagu mga bai miya kadagdagala bai ya aya ulaw-ula niyan o di na datu na aya ulaw-ula niyan na di niyan di matero mapanutul si ko sala kawatawag yang kuto diran di manggelebek agug yang kuto karumanian na pamamakindagang kay ni kagii na dia ya mapias iko muslim nagu isa sa parayaw agama tanwa Islam. Ikatlo na upama ko saka na di mapanutu lagi ang kuto kulawla sa suldawalay o di nagyang kuto mga galabag sa walay agyang kuto ading kaun di katero na kapakaya kabinasaan agyang kuto isa ko membro sa walay ay maana na padisi ko pamilyang ka na pararakatan wag yang kaiyawasiyat mga pagariya yang kaiya bandingan tanoy manto natigo mga ulama hifd asrar al-buyut inangalan si erakatano mga muslim adi pamilya akasyapan yan sa giyang kuto mga sekreto sa suldawalay yang kuto kulawla paman na mga sekreto sa walay na kailangan na masisiyapatan to di ka pa kayo batano di papakalang kapas iko pedataw. Tigo mga ulama at talwaya nalagi nagyang kuto ami aloy tano kagiyo. Paganayron nagyang kuto apaman na di ka pa kang gagalabakan o kerumai nasusakiran na di na ni panutulan. Natabiya miyakadagdaga lagi ula-ula niyan. Adna mga kilala tanoron. Apa man yan nagyang kutua diran di kapakang gelebek ako sukaromanian na mapakaya sudah to na aya mapasangi kapanutulan dineno to di paman na panutul si ko pedataw. Lagi dia na mamuna subai. Kagi tabiya na aya aulaulay man to mga bai na andad ni katemo Iran na di siran di Marites. Na nataman sa giyang kuto bandingan nira na pupakauma sa ayad na istoryeran na giyang kuto makapantag si ko mga karumayran. Pero nira nas kami na manaya-manaya. Lango-lango ano pa man na diran di manggelebek kerumain na diran di panutulo si ko sala kawataw. Nagiin na ganakan tanoy. Dia mapia. Na. Ikadua tigo mga ulama Nagyang ko tuwa ka pakalang kapas, nagyang ko tuwa kaedin na di ka pa ka pagayon o kerumay.
Ayay katalo nagyang kuto apaman na pagalang kapanaka agyang kuto galabag paman na kebinas ano nagyang kuto ay sarkan wa membro wa pamilya. Yang kuto apaganay na aya dalilian ng mga pagariya. Inutan waya paman na pagusaya agyang kaya paman na di tanu di ka pamanutula. Si eko paman na di manggil bakagyang kuto kerumai nagyang kuto katru nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna min asharrin nas 'inda Allah manzilatan yawmal qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sarraha udina thumma yanshuru sirraha. Ayaman ini mga pagariya na tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amataan aya pinakamarata imanzila darpa manusia sa alungan na mori si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na nina pagkauma sa alungan na mori pinakamarata ang mga tao. Ikagud Allah subhanahu wa ta'ala. Paganero na tigiyan nagyang kutuwa mama adinian di mapamakay si karumanian lagi dia namambu na subai na paman na miyakang gagalabakan sira nagugyang kutuwa karumanian orianian nagyang kutuwa mama na paman na di niya di pamanutul na gyang kuto miyawlawla, gyang kuto sekreto miyawlawla. Nabadigi ang mga pagariya na susabaid ang mga tao. Tabi ang makasapulo na gid ni paman na ulawlayran. Miyakadagadaga katawan tanuron, apaman na dato apaman na di niya di mapanutul gyang kuto anto na ipinggil bakira na gyang kuto karumanian. Napagarian na isa kadin amarata iderpas isa alungan amori ipkagud ka wallahu subhanahu wa ta'ala naganakan tanwai pamanganin tanwa taubat si iku wallahu subhanahu wa ta'ala gitu na sekreto to uway kanabaw to paman na nabangkaw to bantugan di manuto ka pa kayo bang ka di pagambugod apaman na sakana manaya sakana mapasang salagi dai uway naiman to na kiyadaan tanurun din sa paman na kaya sukadaklan tabiya penabian akan sakan walang ulangwa na mga bangsakan paman na giyago to lagi duto na di na kapakayo ba di tetaroa piya kaya agyang ko to lagi duto kanabatan wana nabantugan kago paman na rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to numanayaw rakatano sa alungan amori. Inna asharran nasi manzilatan miyakarat-tarata iderpa sa alungan amore. Nadita no to kabaya mga pagariya. Da kekuatan ruaguna. Sagyang ko tuwa di itanorun di kapanutula. Naman nari, paman na lagi dekabu o paman na dipakimbentayan. Sagyang ko tuwa mga tawa di kau diteru nagyang ko tuwa paman na bala ka o di nagyang ko tuwa karumangka. Na, ayamaan nagyang ko tuwa yufdi natigo mga ulama aginan suka pamakay nasa sabutan tanwanan. Lagi dagyang ko to kaya turuan wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu An-Nisa ayat aika 20 agwisa. Paman na kapakaya ilay niyo nanto na ima nagyang ko to paman na yufdi afda aginan so paman na dimanggil bakagyang ko to kerumai. Tigo wallahu subhanahu wa ta'ala waqad afda ba'dukum ila ba'd. Ayam anana miya tumiyana agyang ko tuwa paman na di kapakang gagal baka nagyang ko tuwa kerumai na di nakapakayo ba di panaruah uway nagyang ko tuwa paman na kanababu ayas sumanga datu igira ko wampan na paman na kesagadan taan na di mamagistorya mga bain na ayaran istorya agyang ko tuwa lagi duto na paman na sudin sumamay kumamala igira kenagyan agyang ko tuwa lagi duto istorya na mga pagariya igan na katanwanan
Api apa na paman na giyan ko tuwa penutulan na kaon na tunganayin ka, ginawain ka, na di mapia. Panganintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala misampayas iku kadakalan ang mga bai. Na gusto mga deto, kapaman na may targa giyang kaya lagi daya, kamataan na kepakay, apaman na sita numapad, amay kaditan waya taubatan, na sita numapad sa giyang ko tuwa kerarangitan wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan amori. Mga pagariya, pada sa dalil sa giyang kutuwa kababalu niya na haram. Ayaman na haram na giyang kutuwa marata. Di ka pa kayo bading gilabak giyang kutuwa tao. Nagyang kutuwa paman na hadithu Asma bint Yazid. Ayaman na nina padaya sa giyang kutuwa mga sahabiya, mga bai. Agyang kutuwa paman na baiya su Asma bint Yazid na miya kaysa na sisii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apadi nagyang kutuwa mga detu, mga sahaba, agus mga sahabiyat. Ayaman na niya na mapupurunsiran. Uudun fakal, agyang kutuwa paman na agyang kutuwa katitimo o mga sahaba, ang mga detu na gusto mga sahabiya, mga bai na kiuntud siran. Napituro kuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahli wa la'alla imra'atun tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Yagut wa kauntu diran mga datu mga baiya paman na inapadiran su Rasulullah gisu mga sahaba. Natigyan na benda atigyan nagyang kutuwa mama na dinya ni mapanutul agyang kutuwa paman na dinya ni manggelabak si iko karomanian. Wala'alla imra'atun na lagi diya naman buat tigu nabi abandas subai. Na dinya ni mapanutul agyang kutuwa anto na paman na diyo ni manggelabak agyang kutuwa karomanian na dato. Fa'arammal qawm ay sakatu. Naya ko na miya so ang mga pagariya na miya ka gana kasiran, miya karana kasiran na tigtano. Ayama na nadad na miya ka tiru. Sagyang ko tuwa paman na pitero kirano Rasulullah. At iyan na suda to na din yan imapanuto lagi ang ko tuwa pinggalabak yang ikaromanian. Lagi diyan naman muna sa mga bayi na sumiyap miyang galabak kuno karomanian na din yan ipanutul si ko lagi diyan na mga bayi. Namitero su Asma bint Yazid. Fakultu wallah ya Rasulallah. Innahunna la yafa'alna wa innahum la yafa'alun. Mataan na tigyan na uway ibat ko wallah tigyan amataan na sa mga bayi na dira na nanding galabakan wa innahum la yafa'alun nagu mataan na sa mga datu na dira na nanding galabakan. Ayamana napakasal niya mga datu. Agyang kaya lagi daya. Namiyom agyang ko tuwa kini sapar no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال فلا تفعلوا فإنما ذلك مثل الشيطان لقي شيطانا في طريق فغشيها والناس ينظرون. Tiguna bitan wa Muhammad ubani utu dinggel beka. Di mapi agyang ko to paman na diun di ka panutula. Ayat tiguna bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi diyan na lagi dagyang ko to syaitan. Aso syaitan na mama na miya balakyan nagyang kutuwa syaitan na bubay. Sagyang kutuwa lalan. Nagyang kutuwa kaya pakambala ka agyang kutuwa syaitan na mama agu syaitan na bai. Napaman naming gagalabakan siran na sumanga tao na diran di kambentay nagyang kutuwa paman na siwairan. Nagyang kutuwa paman na kayang gagalabakan iran. Nalagid na natigo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sipan sagyang kutuwa riwayaw Abi Daud. Napitero nabitan wa Muhammad hal minkumur rajulu idha ata ahlahu fa aghlaqa alayhi babahu wa alqa alayhi sitrahu wastatara bisatrillah. Pitero nabitan wa Muhammad abarakan wa tigu nabitan wa Muhammad pedagyang ko tuwa mama. Igira paman na miyarembeng yan si karumanian udina paman na perembengan yan agyang ko tuwa karumanian. Nalakban yan agyang ko tuwa paitawiran. Nagupaman na dumilong sa kaniyan. Idilong yan o nagyang kutuwa paman na kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala midilong kiran. Natira na kalu naam uway atigiran ya Rasulallah.
Qala thumma yajlisu ba'da dhalika fayaqul, uriyan yan at tigo Nabi tanwa Muhammad, na gian ko tuwa kaya pakadilungian, uway, namun tu dagian ko tuwa mama, na panaroon niyan, o di na panutul niya na tigyan na faaltu kada, giya man na siwa akan na ya, giya man na siwa akan. Fasakatu, narumin na kasupaman na pagpakakinig sa giyang ko tuwa katuro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan yan na ayap man na siyang urano Nabi tanwa Muhammad na sumanga bai. Napitero yang kiram man na hal min kunna man tuhaddith. Hey mga bai, barkano padagyang kaya paman na mapasangi ka panunutulan. Pasakat na paman na ruminakon sumanga bai. Sa giyang ko tuwa paman na kanagira na giyang ko tuwa katuro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan yan na adna tuminindig apaman na sakatawa bai. Agyang ko tuwa kaya tindagian, o di napaman na miyaw salima. Kaano may ilay sa kanya no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagupaman na anaman nagu Rasulullah, agyang ko tuwa ptero, agyang ko tuwa sakataw abai. Faqalat ya Rasulullah, innahum la yuhaddithuna wa innahunna la yuhaddithna. Agyang ko tuwa bai, napaman na ayam yatero yan. Natiga na ya Rasulullah, mataan na sumanga dato naginan din na paman na diran di pamanutulan. Lagi dia naman bunas sa mga baya di sila ni mamanutulan. Napitero Nabi tanwa Muhammad, hal tadruna mithla dhalik. Banyo di katawi wanto na ipaman na ibaratanan na tigo Nabi. Innama mithla dhalika mithla shaytana lakiyat shaytanan. Ayat tigo Nabi tanwa Muhammad, ibaratanan na lagi dagyang kotoa shaytana bubay. Apaman na miya balakyan agyang kotoa shaytana mama sa agyang kotoa lalan. Faqada hajatahu wan nasu yanzuruna ilay, na minggulaw la siran na sa mga tao na paman na kamamasaniran o di na bubantayan siran o mga tao. Ina ni karataan ng mga pagarya. Agyang ka na paman na lagi dinan a ulawla, di ka pa kaisi ko mga deto. O ba paman na agyang ko tuwariya paman na di niya ni manggalabak o di na di na ni manggalabak paman na karumai. Sikreto itong mga pagarya. Nabayran ito di mapanutulam. Ya kada-kada dito. Apaman na lagi do proud pen sa ginawa niya na. Sagihan ko ito adin niya no di ka panutula. Na natawbatan tanwanan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kamata na riya diyan na mapi agal bagkaharam ako kumanian. Way, haram ako kumanian nagyang kanan na lagi danan naman buso mga bai. Apagi ketiyar tano. Ubatano paman na kasopa kagyang ko ito di kabaya uwaga matan wa Islam. Mga pagarya, yung kutub man na ikadua, padaya sa paman na sisiyapan tanwa sekreto sa sulda walay. Na adna mga tawa paman na andid ni adna dira na pagayunan agkurumai na pagkaliw niya no to. Ayam ana na ayabu kapipi ang ginawa niyan na o mito na iyan so mga ginawa niyan o umito na iyan so mga tungan na iniyan na di na ni matero agyang ko to paman na dira na pagayon ni agalbag na gina na mga pagarya natigo mga ulama adna tigi na masa adito pakawgup kabad no to pakaw man sa agyang ko to may adna muskila sa agyang ko to akarumai oy tigo mga ulama agyang ko tuwa di ka panutulan, nagukapagpakaliwaon. Ayamana na di panutulon si iko padataw, na bad no to pupakaw man sa agyang ko to fitna, o di nagyang ko to amargan. Oy. Paman na, ayaman na dapat, na agyang ko to akarumai, na pupusad nila na ginawairan. Ira pa man na adna den yu kapagayon niya kerumai napasa den yu ginawa niyo. Sa kanubu nambitira ini yu pia. Oy. Di ka nubku sa musawir sa giyang kuto ang mga padi. Kante man sa kanu pa man na miya kan buno na sa kanu mambuy ayoson. Na aya upama ko di no to kaayos. Illa inda ta'azzur al-islah al-mubashira tigu mga ulama. Upama ko di na no tukagaw bayaran ayusa,
na aya penggelabakan ira nagyang kuto isusugur katano waga matano Islam. Udi na isusugur katano Allah subhanahu wa ta'ala miya alu isa suratu An-Nisa. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala afab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha iyurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Aya sumpa tagiang ka iya ayat nagyang kuto kataro Allah wa in khiftum shiqaqa bainihima. Amay katigu Allah subhanahu wa ta'ala ikuwani wagyang kutua daira nakapagayon niya kerumai. Paman nagyang kutua kaya pakambuno iran. Fab'athu hakama nasugu kanu sa kukuman apad sagyang kutua tungan ay umama agu kukuman apad sagyang kutua tungan ay ubai. Gitu. Paman na sugu. Uway. Upamamambuko kabaya iran amatanor siran. Yuwafikillahu bainahuma apaman na pakapagayon siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Yahuto ba mga pagariya? Di din na kailangan ubatan upaman na penutulag yung kutuwa lagi duto. Apaman na danyo kapaka pagayon o di na miad no pa mga muskila. Na ayad na mapianag yung kutuwa bitira iyan o karumai. Miya kadagadagal apaman na andag ni adna miyaw-lawla sa suldawalay na miyanawag. Agyang ko to sa katawron nakataya piano tulia lagi diyan mam lagi ko to sana miyanawag. Si mister na lagi daya gi paman na pinggil bagiya lagi daya paman na gi ko to miad na awid akal sa sulda walay na paman na apya kalang kapsayng na ataya sumasakit to. Gi masakit to ng mga pagariya. Umani isay man to na miya adik sa giyang kaya post. Nana ayam yaswa lagi na benarai oy ayam yaswa iman to nawad na miad na awida akala daka suatan no mam ada bubay sige karomanian lagi dia namuna daka suatan no dato sige karomanian nanakinwa niya nagyang ko to cellphone niya na miyag post miya kailat anto ni miya ulaula kana babuso mga siringan niya ni ipaman na miya katukawron. Ini pa magsira. Nalumiyang kap sa paman na pedayng na nalumiyang kap sa dunia agyang ko tuwa paman na awida akala dapat tuto na paman na miya ayos. Inuto paman na pakalang kapa. Gi paman na karata agyang kaya lagi dai. Oy. Na nagyang ko tumambu paman na mga ped na paman na pikukumintaan ini share. Naman adun pa naman to mga page. Paman na giyan ko to page na paman na di ka di surat na napunutul na kaw na giyan ko to paman na miyaw lawla na naipagpost mambu na napaman na lumiyang kapad na giyan ko to istorya. Okay. Na adun pa naman to paman na gato na kaapya giyan ko to miyaw na miya pag-istoryatan o giyan ko to paman na paman na di ka pa kang gagalabakan o karumain na paman na ini post. La hawla wala quwata illa billah. Ay manay ni mga pagarian na susabuid na kaya daan sa mamala. Susabuid na kaya daan sa kalaksi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Da pagapas iku Allah sagi ko tuwa kaya danu awida akala kapaman na aya miya pikirian na pakabulong sagi ko tuwa awida akalian na mapakalang kapian. May postian. Maturo yan si ikopadian. May tawagian nun. May chatian nun. Langon din. Apaman na ukit. Adi papakay nuwaga matano Islam na susabuid na iman to na ayay dan ding gilabakan na mga pagariya o ba may maakon. Apaman na wad na pagkaad na mga awida akala na diniw din na pagpustan. Okay. Diniw din na pagpustan na kapaman na kasimakano panagin ko to ang mga padiyo. Miyabaya-baya ka kasamya ka posta ka. Miyabaya-baya ka kamada ka lang ka komenton. Miya baya ka miya ka dagala miya ka laikon miya ka harton langon din why okay din na dito mapia resulta niya si iko ka pamilya kapakaya paman na adnaw ngaw tuwa di mapia nas kay duon niyan dueng ka na duon niyan si karumang ka why kapakaya paman na giyan ko tuwa di mape pamikiran na kapakaya suldang kanwira sa giyan ko tuwa mi adna awida akal na giyan ko tuwa lagi duto na kana ba aya bebanug nila na wantun ekibulungun amapya kakapakay apaman na aya kabayairan na baka nuiran din tipua o di na anto na asan apaman na miyong sawiriran si erka
Uway, mga pagariya, ikalakatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang utwa kabasa ko paman na wad na pkaad na mga awid akal na nasukirumai na sulbaniw. Uway, na di ka din na pag-post, di nyo din na pagpakalang kapaagyan ko ito alay dito. Uway, si tanong magapas iku Allah subhanahu wa ta'ala, lalayong tanong pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala, wad na di tanong kabaya si iku mga karumatan na pamanganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Si tanong gura o kasi iku Allah kasu Allah nas kanya ni kumukontrol sa agyan ko ito puso. Anto na ipaman na kibagay aguna agyan ko ito kinipos na kaon. Bakagi may le karumang ka na paman na miyabaya-baya. Andin ni kabatian yan, na namatay ka na tigi naman. Paman na sumiyaw pa. Miyag post mambu. Na namiyag post, miyag kadagadaga lalagi daya. Asisiran di sinubaga sa giyang kaya social media. La hawla wala quwata illa billah. Diyo tumapia, mga pagariya. Ohay. Si tanud na napuno na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaswallah na sa kanya ni matausak. Mga kamapian tanong. Nagusto Allah subhanahu wa ta'ala. Na nas kanya ni kumukontrol si mga puso o mga uripan yan. Na mapakayagin ko ito apiangan ni kasi ko Allah na terima Allah subhanahu wa ta'ala na wad na mapi ading ka ikububayas wad na di mapi agalabak ading ka ikububayas iku karumang ka na nabadno to pa materima Allah na may alinagyan ko ito apaman na paparangayan yan siya ka. Mga pagariya, parumanan tanubo, di ka pa kayo ba tanong pagpakalang kapaagyan ka iya paman na kulaw la adi mapi sa sulda walay. Uy, dan yung kapagayon ni kayang bunuan niyo o di na antunasan na di tanu din pagpakalangkapan kaya padanan sa giyang kuto apaki sisiya po gamatano Islam agiyang kuto mga sekreto sa sulda walay na siya pantano to amanaw to mga pagariya aya mulim po sa nagiyang kuto tigong mga ulama ubang kadi matero agiyang kuto paman na galaba ka kabinas ano nagiyang kuto padsi ko pamilyang ka membro si ko pamilya. Ay lagi din natin yung mga ulama na giyan ko ito akatero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu At-Tahrim. Giin na paman na sukadagalan na milalang agyan ay giyan ko ito daraballahu mathalan lillazina kafaru mra'ata Nuhi wa mra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma. Ayamana na iniibarat Allah subhanahu wa ta'ala aging ko to karuma o nabiyula Nuh aguso nabiyula Lot. Ayam ana na mga baiyaya ayad na mga darudu pairan na padsagyan ko to mga nabi sugu Allah subhanahu wa ta'ala suno aguso Lot. Fakhanata huma naging ko to paman na mga bai mga karum aging ko to mga nabi na diuratira sa mga karumairan. Uy. Ayam ana na tiray duriran sa mga karumairan. Uy. Ano man ay tigu mga ulama na ini tafsir san o Ibn Kathir rahimahullah natiga na faqanat imra'atu Nuh tattali'u ala sirri Nuh so atigiya na so karumaw Nuh alayhi salam subaya karumaw Nuh na din yan di sisima-simaan so Nuh alayhi salam. Uway, fa idha amana ma'a Nuh asadin sa mga tao maratias iku Nuh alayhi salam. Ay man naging ko to kiyan de wat Nuh alayhi salam mapapakalang kapne naging ko to paman na kay si sa wallah. Kasimba si ku Allah na sadin sa marati ako Nuh akhbaratil jababiratu min qaumi Nuh. Na sadin sa masimaihan amatandu yan na mirati asiku Nuh na teroon yan sa giyang ko to paman na mga palalalong o di na paman na mga kapir o di na mga deto apaman na aridu ay Nuh alayhi salam na nateron yan nun apaman na teron yan kira nakatayap man so paman na mimu muslim katayap man so mga tao miyarati si Nuh alayhi salam ay ito ni galabag agyan ko to abay gyan ko to akarumaw Nuh alayhi salam ato na naman bimiyaswa na nagyan ko to akaruman yan na paman na padsagyan ko to miyalad sagyan ko to masakiyalad o pagtaw Nuh alayhi salam na mipraksiyam nagyan ko to watairan. Uway, wataira si Nuh alayhi salam mapaka paman na suno na pakadaan niya suwata ya sa ko to paman na kapal na yami atero yan natigyan na makulay na bako di pakatabid sa kana na mga palaw. Uway, kauto paman na matatago kira nagyan ko to gyang ko to tigtan wa kapana kabur. Uway, dayira din parati aso Nuh alayhi salam. So paman sukaro mo Lot
Natigu Ibn Kasira, wa amma imra'atu Lut fakanat idha adafa lutan ala lutan ahadan akhbarat ahlal madinati mimman ya'malu su. Igira ko na bisita ko Lut. Bisitaon. Apat si ko mga bisita niyan. Nandun ni kay layro nagyang kutuwa ba akhbarat ahlal madina na pakalang kapan niya sa gyang kutuwa magingad. Koto paman na miya ko mapman na bisita. Si Nuh alayhi salam. Agyang kutuwa mga tao na mimman ya'malu su apaduto sa gyang kutuwa di ingilibag sa marata agyang kutuwa penutulan yan nun. Kapakaya paman na miya nagiwag yung kutuwa tutulan sa iko paman na kaya pamisita o mga malaikat si iko Lut alayhi salam. Agito dumamusuka paman na kaya rarang itikiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutuwa pakaruman yan na dead naman na luminiyo sa dalmayng na pianutulian na adna paman na mga bisita uno miya makataid-taid. Ang mga deto, akatawan tano paman na inipuntag uno Lut alayhi salam ang mga pagtaw na mga bakla. Oy, mga bakla. Nagyuti paman na merataan nila nagyang kutuwa pumisita si iko Lut alayhi salam. Nagyang mga pagariya. Tigo mga ulama ay liyatu fayamalu bihimul fahisha. Agyang kutuwa paman nakapulutulan yan sa dalamayng na ano mamakaw maagyang kutuwa mga tao kang binasaniran o di na penggalabakan sa marat agyang kutuwa bisita o Lut alayhi salam. Nagyuto ba mga pagariya? Ayaman na niya na di ka pa kayo batano di pamanutula agyang kutuwa khususiya. Paman agyang kutuwa galabaka matatangkad apaman na teruat tano na kebinasaan tano ron agyang kutuwa membro si ko mga pamilya tano kebinasaan sa mga karumat tano kebinasaan sa mga wata tano. Miya kadagdagan naman na lagi daya. Okay. Api ada mata ko kalalalungan wata yan api naro yan. Okay. O di na da mata ko kalalalungan ko karuman yan api naro yan pakalang kapanian. O di na paman na adna si sekreto no karuman yan. Agalabakan na paman na banyan din piya ka lang ka. Pira-pira paman na tao ayam miya ka disgrasyaw na karuman yan. Uy. O di na pamilya niyan, padko pamilya niyan. Mga pagariya, gyan ka iawasiyat ay ka-20 na mapiyas yara katanwanan. Apaman na hifdu asrar al-buyut. Siya pantanwa, gyan ko ito ang mga sekreto. Sekreto tanong si ko mga sulda walay tanong. Di tanong pumanutulan. O paman na wadnap na mga awidakal na nasa katanubo na mamagi masadat tanong. Naboto di kepasan. Ay sekreto man nagyang ko tuwa katugu apaman na katatayon o pamilya o di na paman na katutaka na iran na wadnap kedengkira na mga awidakal na sirambu na di sila ni mamagi masada. Balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia. Pengeniko si iku Allah adna paman na kekuatan no guna na gundauan sagyang ka iya di tano di kapamagu saya sagyang ka iya paman na 40 li islahil buyut way 40 wasiyah li islahil buyut paman na 40 awasiyat sagyang kutuwa ka kukumpiai nagu ka ketanor agyang kutuwa paman na mga walay tano nagu ka pakatek na agyang kutuwa ka pamilya saya tano buto mana mga bangsakan pengnia Quran sama wad na paman na kita alika kana paman na di tunay ini di mapia kap keneganiron way ay importante na paman na siya butano paman na adna ang mga sekreto sa solda walaya di kapakayo batano pagpakalang kapa way udi na batano di panunutula way agyan ko to ba bala-bala sang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia pengni ko si Allah wad na paman na padarakatan no paman na miyasuga tagi ko to wasiat na mapanganitan warila si ko Allah subhanahu wa ta'ala ko to miya nagtano paman na marata uto agu marata idera pas alungan amori sutawa paman na dinni mapanutulag yang ko to kulo lairan way siya tanubuto man wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.